Gisumanon ang saad sa GMA Kapuso Foundation nga magtukod og temporaryong kapuy-an alang sa mga apektado sa magnitude 7.8 nga linog sa Soc-Sargen ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Gituki na ang mga lakang sa pagpatukod og temporary shelter pods nga gipahigayon sa Sarangani. Balitang hatod ni Efren Mamak. Amount of 30 million pesos intended for our projects and of course July 21, 2026 diyang formal nga gitunol sa GMA Kapuso Foundation ang 30 million pesos cash donation gikan sa donor nga ni Tory Holdings Company Limited gawas sa 7.5 million pesos nga material donations gikan sa ni Tory Philippines alang sa mga biktima sa magnitude 7.8 nga linog sa Soc-Sargen o Jose Abad Santos, Davao Occidental nga gipahigayon sa General Santos City. Sumala sa GMA Kapuso Foundation nga ang 30 million pesos cash donation gisaad nga gamiton aron ipangtukod og temporary shelter pods. Busa adlang Martes, usa ka conference ang gipahigayon kauban ang tanang mga LGU beneficiaries sa Soc-Sargen o Jose Abad Santos, Davao Occidental. Kauban sab ang ni Tory Holdings Company Limited sa headquarters sa 102nd Infantry Brigade sa Philippine Army sa Malungon, Sarangani. Gituki dinhi ang timeline sa pagpahigayon sa maong proyekto, mga gikinahanglang legal requirements sa pag-acquire og luna, mga garastuhon, lakip na ang pagpaminaw sa mga concern sa matag LGU. For the very first time, the LGUs of Soc-Sargen will have their own facility para magkaroon ng temporary shelters for whatever bad calamities happen, not just for earthquakes but also for fires, for flooding. So it really plans to give the LGU a facility to provide temporary home na private, na dignified for the victims of calamities. Sa inisyal nga plano, anaa sa 300 shelter pads ang itukod. Kamatikdan nga ang maong shelter pads gamitan sab og indigenous materials. We're going to build it as strong as we can, utilizing light materials. Kasi ang mahirap sa earthquake-prone areas, permanent homes and structures are in danger of collapsing and then lives are lost. So we are using indigenous materials that are lightweight but are also traditionally used. Gawas sa maong conference, gisugdan na sab og inspect sa GMA Kapuso Foundation ang mga napalit nga luna sa ubang mga LGU alang sa maong proyekto sama sa Alabel, Sarangani. Sa aerial video, makita ang napalit nga luna sa LGU nga naa sa halos 6,000 hectares. Nahimutang kini sa Barangay Pag-asa og daplin lang sa highway. Kung asa available ang supply sa kuryente, gumikan kay bungtod pa gikinahanglan pang baktason pataas. Apan sumala sa LGU nga nakatakda kining patagon alang sa maong proyekto. To make it na malayo tayo sa mga landslide or what. So may recommendation po ang MGB, pababaan itong lupa ipatag. Dugang sab sa LGU nga ang maong napiling lugar duol lang sa panginabuhian nga pag-uma sa mga benepisyaryo. Huwag po kayo mag-alala, lalo na yung mga victims nitong earthquake na ito. Talagang ang hirap ng buhay. Kaagapay niyo po ang GMA at ang GMA Kapuso Foundation. Gawas sa Shelter Pods Project, plano sab sa GMA Kapuso Foundation nga magtukod og school building sa Glen, Sarangani. We are planning a school for Glen Sarangani, the very first Kapuso school to be built in Soc-Sargen. This is a school that is buhos, okay? So reinforced concrete ito, walang hollow blocks. At saka it can withstand earthquakes up to intensity 8 and maximum sustained winds of 280 kilometers per hour. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.